Itang showbiz mga katropa, Miss Universe Organization President Raul Rocha nagatubang o reklamo sa droga, armas o fuel trafficking. Agoy-noy, ngano kahani. Nanggawas naman noon ang mga kaso nini mga katropa human ang Miss Universe 2025. Atong sayron mga katropa ang kumpletong detalye sa tuang mala Miss Universe nga correspondent sa showbiz. Ang pinaka-gwapa daw ko no? Ang pinaka-hamis daw ko no? Matod pa niya mga katropa ang Inday, Erica. Showbiz News! Showbiz Balita! Yes, hello. Good morning mga katropa og maayong adlaw nga Biyernes. Diha kaninyo duha paring Lar og paring Jen. Bueno mga maring mainit-init nga balita. Nag-atubang karon si Miss Universe Organization President Raul Rocha og mga reklamo kung may kalabutan sa drugs, firearms and fuel trafficking. Matod pa sa report, gila si Rocha sa Mexico's Fiscalia General de la República kon FGR, isip leader sa usa ka kriminal nga grupo nga nagpuslit og fuel gamit ang mga bangka sa Osomacinta River og ibalhin sa mga truck padulong sa Querétaro, Mexico. Durang paniini nga adunay arrest warrant batok kang Rocha sukad Agosto sa 6 tungod sa iyang pagkalambigit sa illegal nga kalihukan sa raid sa FGR. Nakit-an na usab ang record sa 2.1 million Mexican pesos nga kontribusyon ni Rocha sa operasyon. O misulay siya og plea bargain niadtong Oktubre alang sa immunity. Wala pa ipahayag si Rocha bahin sa mga aligasyon samtang nagpadayon pa ang kontrobersiya sa Miss Universe Organization human sa 74 Miss Universe sa Thailand. Grabe jud kaayo human nga gibatiko si kining paring Jess si kanaganing presidente sa Miss Universe nga si Rocha. Karon isunod og giuting kay maayo gibuki kay og maayo ang iyang mga background. Okay, controversial yun po kayo ito paring kuan Inday Erica. Oo, nya karon nadaot nang iyang bad record karon kay daghan din siya mga kalihukan, daghan siya mga stepping nga di maayo di ay paring Jess. Kana mo ato ang atangan tungod sa may tabuan ni kay ang kontrobersya sa Miss Universe sa Inday murag daghan ang dismaya unya karon nang gawas ang mga kaso aning Raul Rocha. Sige na oy kay sipat na si paring Lars ako og mga kadto mga maring ato ang balita karong adlaw nga Biyernes. Ako na si maring Inday Erica, dili man ko gwapa, di man ko mistesa, di man ka parehas ni kinsa ni sing kabawa ni. Ako si maring Inday Erica, daghang salamat. Bye-bye.